iliganon. Una sa atong iskutanan, mikabat na sa 325 ang kinatibukan nga nakabenepisyo sa mga katawhan sa libreng serbisyong medikal o sosyal pinagi sa serbisyong iligang caravan nga atong ipabot sa Barangay Saray. Programa nato kini nga ipabot ang mga serbisyo ngadto sa kabaranggayan gikan sa matag opisina sa lokal nga kagamhanan kauban ang mga pribadong ahensya sa dakbayan. Walay angayang kabalatan tungod kay tanang barangay bisitahon aron masiguro nga mahatod gyud ang mga serbisyong inyong gikinahanglan. Alang sa schedule sa atong serbisyong iligan caravan sa matag barangay, mamahimong mo bisita sa atong official Facebook page sa LGU Iligan nga City Government of Iligan. Sa lain-bahin nagpahigayon og larva test ang mga sakop sa City Health Office dito sa Barangay Dalipuga tungod sa pagtaas sa kaso sa dengue sa maong barangay. Sumala sa City Health Office nga aron masumpo ang pagdaghan sa kaso sa dengue, kanunayon sa dengue sama sa hilanat, grabing sakit sa ulo, rashes, sakit, luyo sa mata, pagkalipong, pagsuka o sakit sa kaunuran o glutahan. Adunay 4 ka kaso sa dengue sa Barangay Dalipuga, hinungdan nga gipahigayon ang larva sampling. Ang dengue usa ka viral nga sakit nga gikan sa lamok. Sa lain-bahin, isugdan sa Department of Social Welfare and Development nga tumbulan sa Hulyo 2024 ang pagpanghatag og mga food stamp ngadto sa mga low-income household sa nasod apil sa Iligan City. Mitabang sa pagmonitor sa implementasyon sa programa ang City Social Welfare and Development Office o CSWD. Ang food stamp parte sa walang gutom program sa DSWD nga nagtumong nga maminusan ang kakulangon sa pagkaon sa mga low-income nga panimalay. Kausa sa usa ka bulan modawat og tag 3,000 ka pesos ang kantidad sa pagkaon sulod sa 3 ka tuig ang mga benepisyaryo. Ikay nila kini sa tindahan nga identified sa DSWD. Sa Rehiyon 10, target sa DSWD nga mahatagan ang 9,269 ka mga beneficiaries. Sa katapusan, itudluan sa Iligan City Waterworks System o ICWS ang mga residente sa Vista Village sa Barangay Dalipuga sa pamaagi pagpataod og linya sa tubig. Kini aron maandam ang mga kinahanglanon sa ilang pag-apply. Apil sa pasabot kanila ang ilang mga responsibilidad o katungod isip mga konsumante ingon man ilang tulubagon. Sumala ni Engineer Jaime Sato, ang head sa ICWS, nga paningkamutan sa buhatan nga maabot na sa kabalayan ang tubig sa labing daling panahon. Sa pagkakaroon, napasaka na sa ICWS ang tubig paingon sa mga reservoir sa Vista Village, kaniadto walay tubig nga maabot sa mga tangke. Daghang salamat sa pagpaminaw kini inyong Mayor Freddy Siao, inyong masaligan, masandigan o masangpit. Mayong buntag, Asenso Iligan.